1 Corinthians chapter number 8 and verse number 1. Kini ra ang verse atong basahon karon. "Now as touching things offered unto idols, we know that we all have knowledge. Knowledge puffeth up, but charity edifieth." Karon, labo sa mga butang nga gihalad ngadto sa mga Diyos-Diyos, kita nasayon nga kitang tanan adunay kahibalo. Ang kahibalo makapagarboso. Apan ang Diyos nung gugma makapalig-on. I added the word Diosnon because Pastor Sulapas told me the future edition, charity is translated as Diosnon gugma. So ako mismo ang nagdugang pagkakaron. The Visayan is, ang Diyos ng gugma makapalig-on. Para nako, ang pulong edify, maong tukod. Edify is build. The word edifice is a large, impressive building. Like we could say, the edifice of City Hall in Dapitan. That is an edifice. It's big, it's impressive. And the English word is edify. That's build. The Greek word means build. So para nako, we could say it this way, ang Diyos ng gugma magatukod. Charity edifieth. Charity edifieth. Magampo na ta, dayon kamo makalingkod para sa mensahe karon. Heavenly Father, would you please bless our service tonight? Would you strengthen me and help me as I preach? Lord, I pray you'd be with those who are a little weary tonight. I pray you'd help them, Lord, give them strength to stay alert and awake, to be benefited from the message. Please, dear God, bless me, fill me with your Spirit, help me to help your people tonight. Bless our church. Help us, Lord, to strive to edify one another, edify the body of Christ. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede kamo maglingkod. Niaging Domingo sa hapon, nagwali ko sa mensahe kabahin ni David and Jonathan. Ug nagastorya ko kabahin sa loyalty ni Jonathan ngadto ni David. The Bible says he loved David as his own soul. And ako nagwali niaging Domingo nga si Jonathan nahibalo nga ang Diyos nagpili nga si David man mahimong sunod hari imbis ni Jonathan. Si Jonathan ang prinsipe, pero si David ang gipili kay ang Diyos nagsalikway sa pamilya ni King Saul, ang amahan ni Jonathan. Og bisan si Jonathan nahibalo nga si David ang nagpuli kaniya diha sa plano sa Diyos, walay dapi, walay luna diha sa iyang kasing-kasing para sa kasina. And that was the message on Sunday afternoon, ang kasing-kasing nga tinuod nga napuno sa gugma, wala na'y luna alang sa kasina. And my message on Friday was, if you want to know if you have love, take the envy test. Kung ganahan ka mahibalo, I'm not love, if you have, let me get my thoughts straight on that. Yes, if you want to know if you have love, take the envy test. Meaning this, kung nakahigala nga mukuha sa butang nga ikaw nagtingwa alang sa imong kaugalingon, malipayon ba ka alang kaniya or mas sinahon? Kana ang envy test. Kay diha sa kasing-kasing nga nay tinuod nga gugma, dili pwede ang kasina mosulod. Kay kung ang kasina mosulod, kana mo pahawa sa gugma. Or more realistically, ang gugma nagbiyadaan aron ang kasina na ay lugar. But that was the message on Sunday afternoon, kabahin sa gugma. But this afternoon, wala ko'y plano magwali kabahin sa gugma pag-usab. Pero kining hapon, nagbasa ko sa Biblia diri sa 1 Corinthians ug nadani ang akong kasing-kasing ngadto sa atong text verse, and I kept read it again and again, balik-balik akong gibasa. But especially ang last two words nagkupot sa akong kasing-kasing, charity edifieth. Charity builds. Ang gugma, ang tinuod gugma, ang Diyos nung gugma, magatukod. Truth Baptist Church, I want to tell you tonight, true, godly love builds people, it does not tear them down. Ang tinuod Diosnon nga gugma mutukod sa tao, dili mo guba is a little strong, but dili mo guba sa tao. Magpalig-on, dili mo paluya. Can I ask you a simple question tonight? This is the message. Are you a people builder? Ikaw ba usa ka tigtukod sa mga tao? Does that make good sense as a question in Visayan? Klaro ba? Ikaw ba usa ka tigtukod sa tao? Charity edifieth. Period. Kung naay Diosnong gugma diha sa imong kasing-kasing, naay ebidensya nga makit-an diha sa imong mga relasyon, ikaw man usa ka tigtukod, dili usa ka tigguba. I'm not talking about people making mistakes. Everybody makes mistakes. Everybody has bad days. I'm talking about the general direction of your life. Charity edifieth. Kung ikaw makakuyog kanamo ni Ma'am Ruth ngadto sa Dumaguete or balik sa US ngadto sa Dolton, Illinois, or balik sa iyang bus route diin siya nagwork sa una or sa akong bus route sa una, if you could go to the different places where God has allowed us to work, you would find people hangtod karon nga naigugma kanamo. People who would say to you, "Pastor Mike and Mom Ruth helped me," and I will tell you why. We have given our lives to building people. I know, basin dili daghan gyud. I've never been that kind of a person nga magdani ko sa daghang dakong crowds. I know that. But anywhere you go, you'll find a few. Bisan asa kami naglihok, bisan asa kami nag-work. I'm not bragging, I'm just saying some people live to build. And I decided I want to build people. Kung kana magbenepisyo kanamo, mayo man. Kung dili, okay pod. Charity edifieth. Let me tell you why me and Mom Ruth have given our lives to build you. We love you. Kana ra. Kana ra. Nahigugma mi ninyo. So my question tonight is, are you a people builder? Do you make other Christians stronger or weaker? Ikaw ba maghimo sa ubang Kristohano mas lig-on sa ilang Christian life or mas luya? Charity edifieth. You say, "Pastor Mike, I don't understand. What are you asking?" Let's go to Ephesians chapter 4, verse 29. We're going to look at several verses tonight. Lantawon nato sa ubay-ubay mga verses karon. I asked Jacob to make me a coffee because last week, way klaro akong mensahe. Good job. Nobody said amen. I'm so proud of you all. Ephesians chapter 4, verse 29. That's in the New Testament. Ephesians chapter 4, kung naa na, say amen? Amen. Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. Ayaw itugo nga ang dunot nga mga pulong magagawa sa inyong baba. Apan, kanang maayo nga magamit sa pagpalig-on, that's the word edify, aron kini makahatag og grasya ngadto sa mga tigpaminaw. What is corrupt communication? Corrupt is the word dunot here. It means rotten. It means polluted. But in this context, it's talking about communication that tears down, that destroys. Mga pulong nga moguba imbis sa pagtukod. The Bible says, ako ray mobasa pa karon, Proverbs chapter 12 verse 18, "There is that speaketh like the piercings of a sword, but the tongue of the wise is health." Adunay nagasulti nga sama sa mga pagduslak sa usa ka espada. Sa ninyo duslak? Kung ako moluba nimo sa espada, duslak. Sa mga pagduslak sa usa ka espada, apan ang dila sa maalamon kabaskog. The simple truth is, the vast majority of our building people comes through the way we talk. Ang kadaghanan, halos tanan, the work of God is work of the mouth. We teach God's word, we encourage, we share the gospel, we have relation, we talk to people. Halos tanan naay labaw sa baba, sa dila. And the Bible says here, "There is that speaketh like the piercings of a sword." Naay paagi sa pagistorya nga sama sa pagduslak sa espada. What does that mean? It hurts. It hurts. Can I ask you a question? Do your words hurt or help? Ang imong pulong magtabang or magsakit? Here in our church, diri sa atong church, ang imong mga pulong motukod or moguba? Mag-encourage or mag-discourage? The work of God is almost always connected to the mouth. We use the feet to go soul winning, but if you don't take your mouth, your feet don't do any good. Now, personally, I've never left my mouth at the office. Do your words build up or tear down? And God took this sermon a very specific direction tonight. I want to talk to you about teasing. Pagbinuang. Everybody knows Pastor Mike loves to make fun of the people I love. Di ba? Kinsa akong binuangan? I often say, ang akong gihigugma, akong binuangan. Saktong grammar? I love making fun of the people that I love, but my jokes never pierce like a sword. Di ba? Because kamong tanan nahibalo nga ang akong pagbinuwang nagikan sa kasing-kasing nga napuno sa gugma alang nimo. I think sometimes ang mga visitor mosulod, matingala sila kay magbinuwang sa tao atubangan sa tanan, ang tibok church magkatawa, apil ang tao nga gibinuwangan. Di ba? And ang, "Wow, what is that?" You know that I love you, but they don't. Di ba? And if you know that I love you and you know I'm trying to build you up, you know those words is just kanang paagi sa Pastor Mike nga mag-connect sa iyang katawhan. It's just my way to have a friendly conversation. Can I ask you a question? Do your jokes build up or tear down? I'll be honest. I think sometimes we probably joke a little bit too much here. And sometimes people get hurt accidentally. Now, kamong tanan kabalo nga ako nagatuo nga ang Kristohanon kinahanglan naay thick skin, dili dali masakitan. Kung mapaubsanon ka, dili dali ka masakit, dili dali ka masuko. You know I've preached on that before. Pero ikaw nahibalo. Kung imong joke maglapas. And sometimes I think we do. You know when your joke is too pointed, nanubra na. Can I ask you a question? Do your words, when you're teasing and everybody's laughing, is that building the person they're laughing at? Listen to me now. If I tease somebody and I see dili wala siya nagkatawa, I stop. Because I love them. Kung ikaw mo kita nga naay tao na samok, magpadayon ba ka? You are not building, you are tearing down because you like it when other people laugh at your jokes. Are you listening to me? Are you listening? If you see that someone is hurt, can I put it down where we at? I don't understand why we laugh when children cry. Okay, I get it with Hannah when she's being a brat. I'm not talking about that. But I'm talking about ang tibok grupo mag-tease sa usa ug maghilak siya and then magpadayon lang. What? What? Kanadali magikan sa gugma. Sa Diyos ng gugma. Kana nagikan sa imong gugma sa attention sa uban. Ako ang funny. Ako ang katawanan. So magpadayon ka nga walay huna-huna. Kabayan sa feelings diri kay ganahan ka sa feeling ang tanang tao magkatawa. Am I making sense to you tonight? The Bible says in Ephesians 4:29, atong gibasa ganiya, "Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying." No corrupt. Wala gyud. I don't really like the translation because it's hard. Ayaw itugok nga ang dunong nga mga pulong magagawas. That's not the same as no corrupt communication. No means wala gyud. Can I say tonight, I love it when we have fun and we're all laughing together. I love that. That is my favorite part of Filipino culture. Pero kung naiusa nga nagguol tungod sa pagkatawa sa tanan, something is wrong. Somebody needs to say, "Oh, no, let's not, let's stop. Dili ta magpadayon ni ini." But that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. Unsa kinahanglan mo gawas sa atong baba? Kanang maayo nga magamit sa pagpalig-on aron kini makahatag og grasya ngadto sa mga tigpaminaw. Can I ask you a question? Have you ever stopped and thought, unsa kini nga andam ko magistorya ni ini? Kini ba mo palig-on? Is this going to strengthen someone? Kini ba mo tukod? Kini ba mo encourage? Kini ba mag-lift sa spirit sa tanan? Or naay usa nga masakitan ni ini? Our job as Christians is not to make everybody laugh. It is to use our words to build. And that must be done on purpose. Are you listening? Kinahanglan ta magtuyo nga motukod pinaagi sa atong mga pulong, because what happens is we get carried away with the fun and we hurt people accidentally. Carried away. Is that madala ta? Madala ta diya sa lingaw-lingaw. When people spend time with you, they should walk away stronger than they came. That is what it means to edify. Naay tao mag-uban nimo ug human sa inyong panahon, pagtingob, kung mobiya siya, mas lig-on na siya sa iyong Christian life. That is what it means to edify. Do your words minister grace? That's what it says. Aron kini ang inyong mga pulong makahatag og grasya ngadto sa mga tigpaminaw. Do you know what God is saying in this verse? Watch now. God says, "Naa ko'y grasya nga ganahan ko mohatag sa ubang tao sa inyong church. Naa ko'y grasya lang ninyo, alang nila. O ganahan ko nga ikaw ang muhatod niana nga grasya pinaagi sa imong mga pulong." God is the source of grace. Kita walay grasya. Ang tanang grasya nagikan sa Ginoo. Pero kita makadeliver sama sa flash driver. Siya dali ang tuboran sa imong mga package. Kasi tuboran, he's not the source. Well, ang package wala nagikan sa driver sa Shopee. Siya magdala lang og mohatod, di ba? Dayon kita mo bayad. So dili perfecto ang ilustrasyon, pero nakasabot mo. We are not the source of grace, but God uses people to deliver grace. And what is the number one tool? He wants to deliver grace through your mouth. Ang Diyos ganahan mo hatod sa iyang grasya pinaagi sa imong baba. Sometimes I wonder kung sobra ka busy ta nga mag-joke-joke, katawanan kaayo ang tanan, mao nga nagpalong na ta sa gripo sa grasya. And here's the thing, I don't think anybody here is trying to hurt people. Sometimes we just don't think. O dili makamatikod. Can I say, pay attention? Kung magbinuang ko sa tao ug dili siya mag-laugh, I think, okay, two things. One, they don't understand. Or two, they're hurting today, dili niya kaya. Am I making sense? But I pay attention to the reaction. Magbantay ko, kay ngano man, kana nga pagbinuang nagikan sa akong gugma, dili gikan sa tinguha sa, "Oh, I want everybody to laugh." No, I'm talking to the person. And let me just throw this out here too. Kung ikaw nag-experience sa panahon nga naay tao, nagsakit nimo, wala gituyo, just wala siya naghunahuna, especially when there's a group and everybody's laughing, kanang panahon naay tao maulaw ug masakitan. Diba? Naay grupo, ang tanan nagkatawa, and then you're throwing jabs back and forth, and all of a sudden, it's just a little too sharp. Hait man, it's too close to true. Okay, panalitan. I always call Beth fat. Why? Because she's not. Am I making sense? Now, Miley, on the other hand, oh, sorry. Now, true story, me. Okay, you know the story's coming, don't you, wifey? True story ni. Didto sa Dumaguete, you know this story? Siyempre, kamo kabalo kabahin sa akong higala si Brother Jason McCrae. O iyang asawa si Lacey Young McCrae. Siya ang asawa, ang anak ni Brother Young nga nagwali diri. And si Jason sud kayo mi ug si Lacey walay igso nga lalaki, tulo ka babae lang sila. And she told me, she said, "You're like my adopted brother." Kay kanunay kami nakig, what's the word? Nakigaway. But anyway, I remember one day I said, "I never call," well, how do I word that? "I only call skinny people fat." Kana akong isulti. "I only call skinny people fat." And Lacey goes, "You've never called me fat." And I went like this. It's okay. She's my sister. She can handle it. The Bible says, 1 Corinthians 16:14, "Let all your things be done with charity." What a sentence. Tugot nga ang tanan ninyong mga butang pagabuhaton uban ang gugma. Let me ask you a question. Why is it that Pastor Mike can say mean things about people in our church and they never get their feelings hurt? Panaglitan. Jade can't draw. We all know that. He also can't play the piano. Why is it ay makabinuang gayud ug walay tao masakitan? Here's why. 8 ka tuig nagpruweba ko nga naay gugma gyud ko ninyo. When you know someone loves you and wants to build you, ang ilang mga joke dili mo sakit tungod kabalo ka nagikan sa gugma. They love you. It's just a joke. Dili hait. Dili sama sa espada, sama sa bulunra diha sa imong ulo. Si Ma'am Ruth nagingon ni Hannah, "Today is Brother Michael's birthday." And Hannah said, "Naay balloons?" Listen now. Usahay, I think ang uban ninyo, mag-joke ka, dayon ang tao masakitan and you get upset. Nga naman masakitan ka? Nga naman dali masakitan? I don't understand. Nag-joke lang ta. Here's what it is. Ako makasulti nimo sa rason. Kung imong mga pulong makasakit sa tao, ako makasulti nimo sa rason. Wala pa ka nagpruweba nga naay gugma gayud kaniya. And until you've proven your love, you don't have a right to be mean. However, I got distracted earlier by my own story. However, if you are the one who sometimes has been hurt by other people's jokes, learn from that and don't make the same mistake. Kung ikaw nasakitan, wala pa simula siya nagtuyo, just kana rang, just nag-joke-joke ang tanan, and it hurt, maulaw ka atubang sa grupo. Kanang pinakadakong kasakitan sa Filipino culture, ang kaulaw atubangan sa grupo. Di ba? Kalabaw sa tanan, kanang ang tao nga they should be close friends nagtago sa kaligutgut tungod sa us ka panahon nga gipakaulawan atubangan sa grupo. Ug ang tao nga naghimo niya na wa kabalo. Let me just say this right here. If that is you, listen to me, ang kaligutgot dili mo sakit sa tao nga misakit nimo. Ikaw na lang ang masakit. Ikaw ang wala na'y kalinaw, wala na'y kalipay. Sometimes we need to remember, yes, somebody embarrassed me, but I've embarrassed people too. Dali ikaw lang ang nasakitan, ay uban nga nasakitan nimo. Basin wa ka nagtuyo, pero basin ang laing wa pod nagtuyo nga mo sakit nimo. Nga naman kita maghawid sa kaligutgot? Am I making sense to us tonight? Charity edifieth. Charity has a desire to build people, not tear them down. So my question tonight is, do your words make our church stronger or weaker? Ang imong mga pulong dito sa kusina, samtang kitang tanan mag-joke-joke, magpalig-on sa church or magpaluya sa church? I'm trying to get us to pay attention because I don't believe there's anyone here who's trying to hurt people. I think most of the time, it's just we get carried away. Madala ta diha sa kalingawan. Am I making sense? Turn with me to Romans chapter 14, verse 19. I forgot I have a microphone right here and I chewed up a piece of ice. That would be a very loud recording. Where are we at here? What did I tell you? Romans chapter 14, verse 19. Romans chapter 14, verse 19. Kung naa na, say amen? Let us therefore follow after the things which make for peace, and the things whereof one may edify another. Busa, magsunod kita sa mga butang nga nagahimo alang sa pakigdait. I don't know why they didn't use kalinaw there. But for me, it's mga butang nga nagalihok alang sa kalinaw. Meaning, ang mga butang nga motumong or magpadulong sa kalinaw. Og sa mga butang nga sa diin ang usa makapalig-on sa lain. Paul is saying, let's on purpose do the things that cause peace. Atong tinuyong buhaton ang mga butang nga mutumong sa kalinaw sa atong mga relasyon. That's what he's saying here. I'll be honest. I think sometimes we probably joke a little more than is healthy. And I'll tell you why. I think sometimes we're not comfortable having a serious, meaningful conversation. Usahay mahadlok ta sa mga pakigastoryahanay nga may unod. Comfortable ta diha sa pagwali, but in one-on-one conversations, we have not developed a comfort with spiritual, meaningful, helpful, faith-building conversations. Now, I want to say this, don't get hurt, okay? Kung mahadlok ta sa mga pakigastoryahanay nga may unod, kana mopakita sa pagkamabaw sa atong pagkakristohanon. Is that correct? Pagkamabaw? If we are not comfortable having real conversations in our Christian lives, we're shallow. Komportable ta magastorya kabahin sa pagkaon, pero awkward kayo nga magastorya kabahin sa Biblia. I like it when I hear people talking about, "Gibasa nako diha sa Biblia ganihang buntag." I like that. That's real Christianity. I'm going to skip some content here. Turn with me to 1 Corinthians chapter 14, verse 12. 1 Corinthians chapter 14, verse 12. 1 Corinthians chapter 14, verse 12. Kini nagastorya kabahin sa mga 1 Corinthians 14 is about spiritual gifts. Is that correct? No. 1 Corinthians 12 is about spiritual gifts. 1 Corinthians 14 is comparing some different gifts, prophecy and tongues, etc. But mostly it's about tongues. 1 Corinthians 14, verse 12, "Even so, ye, for as much as ye are zealous of spiritual gifts, seek that ye may excel to the edifying of the church." Bisan sa ingon kamo, sanglit kamo mainiton nga nagtinguha og espirituhanon nga mga gasa, paningkamot nga kamo molabaw ngadto sa pagpalig-on sa iglesia. Ang Biblia klarong nagtudlo nga matag Kristohanon naay espirituhanong gasa nga gidala sa Balaang Espiritu sa dihang siya nagsulod sa atong lawas sa adlaw sa kaluwasan. The Holy Spirit, when He moves in, brings a spiritual gift with Him. Many times that gift is connected to a natural ability, but now you have the Holy Spirit to give power. Sama sa chainsaw, kung walay gasolina, bisan gamhanan gyud, dili mag-work. Every Christian has a spiritual gift, and most Christians have two or three nga nasago para sa special nga katuyuan nga gitakda sa Diyos. None of us have the exact same gift set because nailain-lain kinahanglan sulod sa church. But God's very clear. What we just read right here is this. We have gifts. For what purpose? To edify the church. And the church is not the building, it is the other members. So my challenge to our church tonight is, let's decide on purpose to begin trying to edify Christ's church in Dapitan. I am not against having fun. Please don't stop laughing and having fun. Please. That is not the point of this sermon. But I'm asking us to be mindful. What's the word? Magmahuna-hunaon. Be mindful of what I'm about to say. Ganahan ko mo palig-on sa uban. Can I say, uban ninyo, Dali gyud ka sa mga pulong. Kung mokita ka sa kahimtang, I mean, boom, ang mga pulong makalukso gikan sa imong baba. Your pastor's not like that. When I get mad, my words get slower. Yungit na usahay. I can't think because I get upset. I normally switch back to English kay maglusod ko sa Bisaya kung masuko ko. But some of you, your thoughts, as soon as you see, boom, you're fast. Listen to me, that's a gift. That's a gift. But use it to build. Practice. Diya sa imong hunahuna, sa dali pa kana nga pulong maglukso, look at it. Will this help? And if not, change it. I'm skipping a lot of verses. There's so many more verses, pero dali na lang. Are you using your gifts to edify? Charity edifieth. Are you a people builder? Okay, let me ask a couple questions. Do your words build faith or cause fear? Do you encourage people to trust God? Kung naay laing tao naay bad day, ikaw ba magdugang sa iyang kabalaka or mag-remind kaniya kabahin sa saad sa Diyos? Am I making sense? I'm trying to help us to take the next step in our growth. When somebody else is having a bad day, the best response is, "Oh, ang Diyos kabalo at magsalig ta sa Ginoo." Do your words build faith? Do your words build courage? The word "encourage" means put courage in. That's what it means. Encourage. Mo palik-on sa kaisog sa uban aron magpadayon siya lang sa Ginoo. Kung naay tao ma-discourage, do you have words that encourage? Do your words build hope? The Bible says in 1 Thessalonians 4:18, "Wherefore comfort one another with these words." Tungod ni ini, I hate this word, paglinipayay. Sounds like I'm hot, magpayay. Hell, paypay. Paglinipayay ang usa ug usa pinaagi niini nga mga pulong. Some of you have a gift for comfort, but you have to stop joking to use it. Some of you could. You could really comfort. I don't have that gift. That's why you're here. Some of you have a gift for encouragement. Just, it's more natural for you. I try to be encouraging and everybody gets discouraged. I don't have that gift. You do. But to use your gift, you got to be serious. I am not preaching against fun tonight. I'm asking, can we be serious when we need to be? Can I say, ang yawa naningkamot kutob sayang mahimo sa 8 ka tuig nga moguba niini nga church. O kini nga church na puno sa mga tao nga nasakitan para sa daghang rason. You say, "Oh, Pastor Mike, ako man ang nasakitan. Ako ang kinahanglan nga hupayan, hupayon, hupayan. Hupayon, ako man ang kinahanglan nga hupayon." Listen to me very carefully. Hurting is what qualifies you to comfort. Ang tao nga maka-comfort mao ang tao nga nag-antos labaw sa tanan. Can I show you a passage? Actually, they're not in my notes, but I'm going to show you two passages, and then I'm going to maybe ignore the rest of my sermon. I don't know. Let's first go to 1 Corinthians. Hold on. 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter number 1. And then we're going to go, in case I forget, to Acts chapter 16. Neither one is in my outline, but let's look at it. 2 Corinthians chapter number 1 and verse 3. We've looked at this before. 2 Corinthians chapter number 1 and verse 3. Kung naa na, amen? "Blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and the God of all comfort, who comforteth us in all our tribulation, that we may be able to comfort them which are in any trouble, by the comfort wherewith we ourselves are comforted of God." Bisaya, bulahan ang Diyos bisan ang Amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo, ang Amahan sa mga kaluoy ug ang Diyos sa tanang nga paglipay. Kinsa nagalipay, I like hupay better, you know that. Kinsa nagahupay kanato diha sa tanan natong mga kasakitan. Pila ka buok ang atong kasakitan? Tanan. Pila? Pila? Tanan natong mga kasakitan aron kita makahimo sa paghupay kanila nga anaa sa bisan unsa nga kasamok pinaagi sa kahupay nga sa diin kita mismo gihupay sa Dios. Medyo nalibog ko sa Bisaya. Klaro ba? Medyo libog? Okay. Here's what Paul says. One of the reasons, ang usa sa mga rason ang Dios motuo kita mo antos, mao kini, kita makakuha sa kahupay gikan sa Dios. Aron, kung magtagbo ta sa tao nga masakit, nasakit, kita makahatag kaniya sa pareho nga kahupay nga ang Dios mihatag kanato. The first requirement for comforting is suffering, because that's how you get comfort. Am I making sense? Let me prove it to you. Go with me to Acts chapter number 16. Does anybody know what happened in Acts 16? Unsa nahitabo ni Paul ug Silas sa Acts 16? Gidako, gilatigo, o gibutang sa prisohan. Remember that? Dayon naluwas, na earthquake, na linog, dayon naluwas ang tigbantay, dayon nakagawas na sila gikan sa prisohan. Now I have a question. Si Paul, bago pa nag-start sa church didto sa Philippi, pipila ka semana, pipila ka bulan, na pipila ka tawo nga naluwas na, na si, unsa ngalan sa babae? Na Lydia o pipila ka lain nga diya niini nga bago ang church, basi mas dako-dako, well, we don't know for sure. Pero kinsa bang nag-antos, ang tao sa church or si Paul ug Silas? Si Paul ug Silas. Kinsa gilatigo? Paul ug Silas. Kinsa gibutang sa prisohan? Paul ug Silas. Okay. Now let's look at verse 40, the end of the chapter. Acts chapter 16, verse 40. "And they went out of the prison and entered into the house of Lydia. And when they had seen the brethren, they comforted them and departed." Ug sila nanggawa sa bilangguan ug misulod ngadto sa balay ni Lydia, ug sa diha nga sila nakakita sa mga igsoon, sa mga tao na luwas, sila milipay, mihupay kanila. Sila, si Paul ug Silas. Sila nga naay mga samad sa ilang likod, sila nga gibutang sa prisuhan nga walay hustisya. Sila mihupay kanila, ang mga tao nga wala nag-antos kayo. Watch me now. Suffering is the first step or the first requirement to helping others. "Pastor Mike, ako ang nag-antos." Good. Qualified na ka nga maghupay sa uban. Am I making sense to you? I'm lost in my outline. 1 Corinthians 1:8. Now as touching things offered unto idols, we know that we all have knowledge. Knowledge puffeth up. One of the dangers of growing in your knowledge is kung mugdako ang imong kahibalo, tintalang ka nga mahimong mapagarbohon kay ako na'y kahibalo. Knowledge puffeth up, but naay solution para niana, charity edifieth. Ang solution nga mo down sa garbo mao ang gugma, ang Dios ng gugma magatukod. You want to know how much godly love you have? Charity edifieth. Do you build or tear down? Do you consider every conversation like kind of a contest? Who can get the best score? Sa ninyo kana kinsang ang last, "I got the last word." That's not love. Charity edifieth. There's nothing wrong with having good-natured fun. But charity edifieth. Are people stronger because of you? Kinsa mas lig-on na karon kaysa miagi tungod kanimo? Kinsa na naay mas dakong pagtuo karon tungod kanimo? Do you make people want to serve God more or make people discouraged and want to quit because they got embarrassed? Are you a people builder? My challenge tonight is this: make a decision. I want to use my words to build. Say, "Pastor Mike, awkward kaayo na. Wala ko'y kahanas niana." Okay, start practicing in little things. There's two benefits to being a people builder. Number one, you forget about yourself. Dili na ka dali masakitan kay nag-focus ka sa kinahanglan sa uban. Did y'all get that? Ang solution sa tao nga dali masakitan, mao ang pag-focus sa kinahanglan sa uban. May I say tonight, panaglitan, what is this? Kinsa ang tao nga mogamit sa martilyo? Ang usa ka panday, di ba? Who uses a hammer? Panday. Have you ever seen a skilled panday? I mean, magbutang siya sa lansang, tap, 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 bam, bam! Dayong ikaw. Ting, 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 ting. Di ba? Di ba? Okay. This hammer can be used for two things. You can use a hammer to build or to destroy. Kaniya ang mga lalaki nagtabang ni Ma'am Farah nagtukod sa raised bed, di ba? Pila ka oras na? 1 hour? 1 hour kapin basin? Kinsa nagtukod? I saw Jacob. Anybody else? Kinsa pa lain nagduktok? Si Michael, wala siya kabalo. Si Michael, si Mimi pod? Sana all. Okay. 1 hour, pila ka tao nag-work, pagtingob. Mas gamhanan ko kay kaninyong tanan. Makaguba ko niana sa 5 minutes. 2 minutes na lang. Di ba? The power to destroy doesn't make you powerful, it makes you stupid. Dili ko kinahanglan sa kahanas aron moguba, pero kinahanglan kahanas sa pagtukod. And that's true with our words. It takes no skill. This world praises people who destroy with their words. Look at the news. Kung hanas ka magsaway, pwede ka mahimong reporter. Di ba? Kini nga kalibutan magpataas sa tao nga makaguba, pero walay kahana sa pagguba. Naay kahana sa pagtukod. Do you know what I want at Truth Baptist Church? Christians who practice until they're skilled at building. I'm still trying to learn. I told you, dili ko hanas kayo mag-encourage, but I'm trying. Dili ko hanas kayo sa the comforting, but I'm trying. But some of you have an advantage. Naa kay abilidad daan. Okay, pananglitan. If I work on playing the piano 10 hours a day, dili gayud ko mo apas ni ini dere. They have an advantage on me. I can try, but I'm never going to be as good as they are. It's the same thing. Some of you have a gift for comfort, some of you have a gift for encouragement, use it. You say, "Well, I don't have a gift for that." Then shut up so you don't hurt anybody. "Pastor Mike, wala ko'y kahana sa martilyo." Okay, ako na lang mo kuha ni ana. Diba? Let's work to use our tongue to be an encouragement, to strengthen, to build. It takes skill and love to build people. So let's stay close to Jesus. Tuguti nga siya mo puno kanato sa iyang gugma, dayon mag-practice ta sa pagtukod sa uban. Tugon na ang mga ulo, Pioma.